nato ang katawhan gyud sa San Luis nga maguban niini nga kalihukan tungod nakita nato nga makahatag kini og dako nga kaayo sa atong lawas og kaayo pod nga atong mga kabatan-unan mapahilayo sa dautan nga mga binuhatan. Another year nga mahimo gyapon ni sa suporta sa mga magtutulo sa barangay at sa San Luis Lumulang. Salamat kayo og maayong buntag. Imo gid ning gitagaan og opportunity na maka attend sa mga inani nga aktibidad takbo kontra droga. At least sa early age ninyo karon makabalo mo na ang mga ang droga is dautan gid siya. Og dili siya para sa atoa. Okay. Og hinatunta nga kanunay mga suporta kita tanan sa kalihukan sa atong espilahan, mayong buntag kanatong tanan.